Takani? Mo ni tugas nga tanom o gipatanom sa bayanihan sa kalikasan. Shout out dia Father Murphy, ang atong tanom diri sa Barangay Upaw, tugas native trees. Hemsog og tambo kayo. Kay atong gibuhat nasulod sa atong huna ug nasulod sa atong kasing-kasing. Dul, kinahanglan magbuhat kitag mga maayong buhat diri sa kalibutan. Kay ang Ginoo usa ka Espiritu Santo na nagpuyo sa templo. Unsa man ang templo mao ang lawas sa tao. Mo na ako magbuhat kag mga maayong buhat diri sa kalibutan, ang Ginoo malipay og mahimuot kanimo. Pero makapasakit ka sa imong isig ka tawo, ang Ginoo masuko og masilag kanimo. Mao ni gitawag og buhat og alang sa tanan. Kay niingon ang Dios samahan, tao ikaw mo'y labaw sa tanan. Na kung binuhat diri sa kalibutan, sa dagway ug sa isip, so ginlan ug bandaran ko ikaw nga ang tanan kung gibuhat diri sa kalibutan, ampingi og alagari kay ang tanan adunay kapuslanan. Dul, igo ra ta nagtuman sa kasuguan sa labaw nga makagahom, nga ayuhon ang naguba nga kinayahan. Save the Mother Earth mga idol.